morning, Archbishop Emeritus Jose Palma. Good morning sa tanan nga nagpaminaw o nag-follow sa broadcast sa Radyo Bumbo nining Sinulog 2026 Pit Senior. So for Archbishop, ito mo nasa kayo experience sa Sinulog. Kumusta ang imong experience o itandik sa mga milabay nga katuigan, Archbishop? Nalipay ako nga with the passing of time, mas nagtika daghan, mas nagtika kusog ang participation sa mga tao sa Sinulog. Lately, na-observe na mo ang muaten sa mga nobina. Daghan kayo. O bisan pa nga ang resulta nini traffic. Pero malipayon kita kay napakita kini sa mga tao nga hugot sa ilang pagtuo. Salamat sa Diyos. O karong butaga ay grateful, I'm happy. Tungod kay puro time na bala kami nga tingali ang bagyo ba, mangagi sa Cebu. Pero karon thanks be to God din sa Lapu-Lapu. Nindot kayong panahon, so praise God. No? And we just hope nga ang fluvial procession will also be a memorable one in terms of participation, in terms of its color and meaning. Of course, labi na ang maayong bunga sa kasing-kasing o sa kinabuhing Kristohano. So for Archbishop, kay daghan kayo mga trahedya karon sa Subo. Una, Katolinog, ikaduha, Bagyo, ang recent lang, katong sa flashlight sa Binaliw. Para kanimo, Archbishop, ini nakatandong ba sa pagtuos mga Subuanon or mas nakapalikpon ba? Ang akong maingon, na obserbahan na ito nga mga tao maka ingon ba nga parte kini sa misteryo sa kinabuhi. Huwag gidog naghandom sa mga linog, sa mga bagyo, sa mga baha. And yet when it comes nakapakita sa pagtuo sa katawhan. In the past years, COVID, panangli to death, no? Ang tema sa atong pagtuo is Senior Santo Niño, tuburan sa kalipay o dangpanan sa kasakit ang pagsulay. We believe that in these moments of crisis, kining pagtuo mo'y kikaptan sa katawhan. No? Ang pagsalig ang Diyos di mo pabaya. No? And I think that's what happened. But even more significantly, tungod kay this is an invitation to reach out sa mga biktima sa kalamidad na inspire kita pagtanaw nga daghan gyud no mo reach out. Bisan na lang ang testimony sa mga nangadto sa Bogo, for instance, no? Triple ang traffic, no? Kay daghan sakyanan. And yet, huwag og nag-curse sa traffic, no? Nga traffic manini, no? Na inspired pagtanaw, daghan kita in many different ways. Dinako ginagmay, bringing food, provisions, kung ano lang pagpakita, panagiusa. No? I think that's also the best way to show the world nga mga giman kining kalamidad. Tungod sa pagtuo, we cling to the faith and we manifest this faith in works, good works of solidarity, ilang ministry, and of course, ongoing charity. Okay, Archbishop, mensahe para sa ito ang mga Subuanon para sa Sinulog 2026 o kapistahan sa Balaang Bata. Sa tanang mga Subuanon o sa tanan nga na-link na to sa lain-laing social media platforms, labi na sa broadcast o din sa Bumbo Radio, daghang salamat ninyong tanan. At ito nga di maka-participate sa mga activities in the way you link through listening to the broadcast. I know you express your solidarity in the spirit of praise and thanksgiving to the Lord. And of course, in the hope that kini magbunga, mas kusog nga panagiusa, panaginigsunay
og mayong relasyon sa atong kaigsunan. So ninyong tanan, ampo kita in a short while, I think the fluvial procession will start. So Pit Senior o Viva Senior Santo Niño ninyong tanan. Di ba, Pinsing? Okay.